The Clubhouse. Si Pepa o ba niyang mga barkadang abnormalon kinamigatla? Guwapa kay ko tanawon diri ay. Mura magikagbaboy nga gibitay. Murag mga tala-tala dagko naman uta pero ilang utok pang premature. Hilom. Dako magani kinay mong tiyan pero imong bukton murag tukog. Huy, katok oh. Mura jud sila abnormalon. Kaya! Hala. Awaday na si Mr. Bullseye. Ma-bullseye jud ta mag-bullseye ko na inyong mga nawong. Hoy, abnormalon ni Boyo na ay! Murag tala-tala, istorbo kayo. Wow, demanding babuyan, nagihapak ko niya kung gidala nimo. Dunggabon ta magdili ninyo na undangon. Ay, tarong-tarongan ang demanding ninyo ha, kay gisugor ako sa gobyerno ane. Kinsa man day demanding dira kay ato paslakan ng babag simento para muhilom. Labrador nga tirang. Hoy! Puyo na ninyo ay nga okay naman no tatong playground mga buhanga mo, mga himantayon kimuda, mga chismosa, mga tirang, mga wala sa lugar ang pagkatirang. Mao jod, nga okay naman no tato. Hoy, paghilo mo, kita makamo sa akong gibuhat sa ganion ta mog iadobo ta mo. Adobong kanding o bakten. Huy! Mga abnormalon tan-awang magic. Ni magic ba di na, you just actually don't know physics. Physics sa imong tungol, bagsak manggi ka. Hala! Murag tala-tala. Huy! Gusto mo makabalo nga numugahin ng simento, it's because of the gravity of the earth that sampak to the moon. San ka punta? To the moon. Road trip, brom brom, skirt skirt, zoom zoom. Hilom oy, tanawa gani. Ni, jiji muna po na oy. Mao mga bagag mga hasang, kamo na gani gihatagan, kamo pa'y mo reklamo. We, kaugog mo. Di na masaigo ng giraffe, dira ba kay taas kigliog. Hala, Gerald. Hoy, unsa dili masaigo nga perfect kunis mga liugon. Murag mga tala-tala. Igna kog bakakon po silon jud akog nay moingon og maot ani. Maot kay ka. Tarong-tarong ako ninyo kay bisag sunugon ko ni Ron. Guwapa ra ba kay ni murag ako? Sure. Paghilom oy pilingon la kay kang buanga kay ipakugta. Layog lang oh. Muna kag buang dagi unsa man tika. Pilingon. Kabate. Ay shala, pwede na tamo sayo pag rugby diri ay. Hoy! Nay rugby asa man dali ba? Ah uy, mga abnormalon sagpa-sagpaon ta mog dili ninyo ihatag. Paghilom. Murag kulang ra kas kaon ko, lutuan ti kag butngan akog hilo. Murag kag abnormalon dira Pedro. Makaluto ba di ay nang buta? Bogo halap man na. Hala wow, nindota oh. Paghilom oy, nyag ipakaon ko ning cheese nimo para mohilom kang buanga ka. Ay hilom. Hala wow na telepono ay. Bugo mugana day na. Hoy kanding, excuse me mugana in taon na. I-try pa lang na nimo kay bisag ipasla ko na si mong baba para mohilom ka. Ay burikat. Murag tala mugana day na. Ay. Hello yes, pabarang mo of course tawagin lang among number for free delivery. Hoy, unsay pabarang? Yes, naay free taste ma'am. Pero ikaw lang among i-free taste para makaingon ka sa langit nga tinuod ni among service. Goodbye. Pwede mo mawadag hangin diri ay magpahangin di ay. Ooh. Mawadaan ka kag hangin ko tokon ti ka. Same question. Ay call di ba tokon kanila inig kamatay nimo call unsay gusto nimo nga lungon pink? Ay ambot lang uy. Inigi-cremate na lang ka call kay kani o color blue. Din kani para sa mga sugarol. We, timplahi da kog kapebe para magtong its ko. Bagaghasang. Naana ni siya hilo. Philippines best hilo biya na. Why lami oy poryagaba. Loya, pod nimo oy, dili ka kasulod. Hoy, Diyos ko, nakasulod na ginang giraffe dira. Hilom! Murag mga talatalag utok, oy. Sure, oy. Kaoglaw, oy. Sagpaan ti ka. Kanang halap ni mga mata, bisag mabuta na paingon ba? Sure, di po ko nga na, oy. Ngilad. Abnormal. Hala si Piang. Diyos ko, Jijimon mani, oy. Hoy, Mr. Bullseye, pa-bullseye daw ko si mong namong. Paghilam, oy, adobong kandingon, tikang buhanga karon. Kaog toron! Tarong-tarongan ang baba ninyo kay bisag manguli meron. Kaog toron! Kaog